Straight to the point. Now, makigalaan kagahapong adlaw, ni-file na sa ilang entry of appearance ang mga abogado ni Vice President Sara Duterte. Naglangkob sa 16 ka mga lawyers sa usa ka law firm ni ining Furton Narvasa Salazar law firm. Og imong tan-awon mahigala 16 ni sa ka mga abogado, mga junior ning uban, no? Mga researchers ning uban. Doon na yung lead counsel. Mula si Furton siguro lead counsel, ani? Kini si Furton, mauni ang usas mga na-appeal sa defense counsel during the trial of Irap Estrada. O niya, kining pagkasuwata, medyo metikuloso sa ning pagkahimo, appearance ad kutilam. Careful kayong pagkasuwat, The undersigned firm and the lawyers whose signatures appear below respectfully enter their appearance as counsel for Vice President Sara Z. Duterte without prejudice to any jurisdictional and or other objections that she may have in this case. Respectfully submitted, Makati City, June 16, 2025. Straight to the so, point. Gahapon gi-submit. Unya, kini, appearance ni sa 19th Congress. Inig-abot sa 20th Congress, nalabay gibutang without prejudice to any jurisdictional and or other objections that she may have in this case. Medyo, kini pagkasuwata, mahigala. Sa pagkasuwat lang daan, medyo makaingon ka nga, ilang ginigihon ako na daan giunsa ni pag-wording. So, actually, kung madayon guning trial, duha may tabo ini, kining sa 19th Congress, na magi-trial may tabo, sa 20th Congress, actually, kung madayon gud ang trial, aligre man sa gyud. No? Although, kinini ang mga abogado lagi, sa depensa trabaho masad nila na nga ilag yung black every inch of the way. Natural na trabaho na sa abogado. Ang angman og tugtog la sa abogado sa pansitan ang kalakihan. Doon ay klarong objectionable, objekan yun nila. Pero ingnon ta mahigala og madayon pananglitan yun. Ang makasulti ni madayon mahigala ang 20th Congress kay magvoting ni. Kung madayon ang trial, maaligre kini kay kining prosecutors mga higala kung kitanaw ang linya sa prosecutors, tingali ni Amas de Lima og si Diokno, wala ko kakita nila sa actual trial yun, inang de Lima ni Diokno. Medyo maligre siguro, kay kini sa Chua, sila si, nakita naman tadaway sila mo hatag og mga questions dito sa Quadcom, lahi man tong Quadcom aning trial. Kay katugong Quadcom, ang abogado, mga higala nga, mga congressman nga may mangutana, sila po'y mohukom, o di sa kauyon siya mong tubag, himuon kay contempt ka. Hawad man kayo sila. Nyaway maka-object, kinihinoon, o dunay trial yun, actually, na may abogado maka-object. So, actually, maaligre ni, no? Pero, kining mga abogado po mahigala ni Duterte, sigurado man tamo object man gini every time do na mahigalay mga angay objekan. No, kay kinini ang una gyud nga ang 20th Congress ani malagmit sila mismo sama sa 19th Congress muhimo og moto propio nga kinini ang ruling. Unsa may pasabot nga muhimo sa ilang ruling kaugalingon ba nga wa na kinahanglan mahigala do na pay motion. Katong ilang gibuhat mahigala sila raman. Ang Senate raman mahigala ang Senate nga nahimo mi convene as impeachment court, sila mo ni himo og ruling nga ilang i-remand, ilang ibalik dito sa lower house mahigala kadto tuang articles of impeachment. Ang pangutana sakto ba to? Ang tuwag sakto. Straight to the point. Na ba na mahigala sa rules of court? Naa, nya suppletory man ang rules of court mga higala ani. Kining pag-remand, kanang pagbalik, kanang pag-dismiss mga higala sa korte. Naaman. So, kinini ang katong gihimo sa Senate, sakto to. Dito sakto sa wakauyon. Katong na kauyon, sakto niya.
nasubay ba within the bound of the law ba? Within the bound of the rules ba? Tubag, yes. Within the bound of the rules. Otherwise, questionan niyo Supreme Court kung gusto mo nga, moingon mo nga sayop. Kana sa may gala, ang impeachment court dunay exclusive, original and exclusive jurisdiction sa impeachment trial. Muna nga kumudagan kag Supreme Court, kay mingon ka sayop tong gihimo sa senador. Da kami nagbagulbol, sayop tong mga senador. Ato na bagulbol, pwede mo mga itong Supreme Court. Ang panguntanang tagdon man na Supreme Court o dili. Nyag mo ingon Supreme Court nga, kini niyang political question man na. Dawa gitay mahim sa dapita. Kay hangtod gani karon kanang abot man sa Supreme Court na kanang word nga forthwith. Dagan sa Supreme Court, dili bawas po sara dagan Supreme Court nga dunay upat ka impeachment complaints nga gipasaka. Nakalapas sa rules. Kay kinahanglan ang usa ka impeachable official mahimong pasakag impeachment ka usa ra gyud sa usa ka tuig within a period of 1 year. Dili pwede nga duha, dili pwedeng tulo. Kini ila upat. Hantod no pa man ma-resolve Supreme Court. So, malagmit, dunay kaugalingong rason ang Supreme Court, ana. Malagmit ang Supreme Court mo resolve, ana. Pero, mingo sa ay may dalian ninyo, ha? Inyo ning... Why makadikta Supreme Court? Mahimo ganing maingon Supreme Court. Ang tanan possibility mahimman. Amo ning himo ag-ruling. Or maingon Supreme Court, political question na. Di may mo labot, ana. Pwede yung tanan mahimo na Supreme Court. So, ang pagkakaroon, ang atong bantayan, ang impeachment court. Ang Senate nga nag-convene as impeachment court. So, kadto decision man sa Senate, ang uban wa kauyon sige bagulbol, kutob na gyud bagulbol. Unya, sa 20th Congress, madayon ba ni dili, mag-voting sila, pila man mahigalay voting, og dunay 13 kabuok nga moingon nga madayon gyud, kay dunay tay jurisdiction, madayon gyud ang trial. Di pa na conviction. Kay 13 na may gikinahanglan nga madayon ang trial, simple majority man lang. Wa magpasabot na konbikto na sara na. Kaya ang pagkonbikto kinahanglan 16 ka boto sa mga senador. Nan kumuingon ang Senate ang 20th Congress nga di na gyud madayon, back to work na. Wa na. Mingaw na. Back to work na para maka-concentrate sa trabaho. Straight to the point. Unya maingon sila, ngano man og wa man kay sa na si Sara, nganong mahadlok man si Sara nga ipadayon ang impeachment. Ang tubag pud ana mahigala kung maminaw ta sa mga pronouncement ni Sara, wa man sa mahadlok. Ingon mga Sara nga gusto kog bloodbath. Gusto kog all out war kana pagkasultiha mahigala kini Sara gud mahilig mo gamit o mga termino mahigala bugat nga mga termino sa ba. Kanang bloodbath dili na siya literal nga pagkasulti ha. Figuratively speaking, all out war mga higalan sugda naman yun na. Gusto magyud ka mo hala sige. Kumbate. Mo ni ang gusto Sara. Pero kini ni ang iyang mga abogado himo mga higalag mga lakang nga every inch of the way imong blakan. Ngano man trabaho man sa lawyer, bisag kinsa nga lawyer i-hire ani. Kini uban dili kayo maka sabot mo ni sa nga hadlok Sara. Hadlok trial. Ganong mahadlok mo sa trial? Wa na mahadlok sa trial. Ingon mo sa Sara nga bloodbath. Pero trabaho sa mga abogado nga imong objekan every time nga dunay mga portion nga objectionable. Una gid ana mahigalang erase ana kana man gid mga higalang jurisdiction. Nya sunod ana dunay mga erase objekan gid mo. Di gyud matug mga higalang abogado daghan ko mo 16 mo kabuok. Moingon sa mga tao, 16 mo kabuok wa mo tugtog mo diha. Ngano man di man pud mahimo mga higala nga doon na mo'y gustong buhaton Sara inyong ipindawon, dili po anak kasayon. Mura ba yun ba nga, kanana ang, wa man kumahadlok ni mo, pero di sa tika, ayaw sa kong sensayon na dire. Every doon na kay right mga higalap, imong i-invoke. Kay usahay god og masubraan ka kamayong tao, tamakan sa ka. Di yung ka mo ingon nga, bisag isang abogado mahigala, every time, no? Every time you see an opportunity to interpose an objection, you must raise it in a seasonable manner. Natural yun na. Muna bisag sa korte mga kagalaan, ang question lang daan na pag leading question, objection leading. Objection, the question is argumentative. Objection, the question is misleading. The question is compounded. Objection, the question is too general. Nga naman,
Kay matugtog kas pansitan ana. Remember kung dili ka mo object, mahimo sang waiver sa side pod nimo sa imong kliyente. Di man ka magsalig mo ka nga, sige, direct examination din ha, or dunay affidavit karon ka, judicial affidavit naman. Gi-present nya ang abogados depensa tugtog lang yan. Sige lang, unya lang ta, kay total mo, cross-examine lang ta. Di, kinsa mga abogaduha mo inana nga, kuan lang, doon ay uban nga, posible, pero ganang gi-hire ka nga private lawyer ka diha. Gi-hire ka as lawyer. Di mahimo og humingon lang kag tugtog lang ka diha. Pag every time nga doon ay objectionable, object ka gyud. Ha? Di ikam paabot ka, sige lang, unya nanta kay total lamay kon tugtog sa taron kay total maka-cross examine man ta unya taon. So mo na nga masabot na to may gala nga dunay opportunity nga objectan mo object yun ang mga abogadong Sara. Oh. Di gina malikayan mga sukit ti paminaw. Kay kini ni ang kabahin na sa mga strategy sa depensa nga di po mo hatagan sa inana ka sayon. Kay nga naman ang uban man gud may gala bisag way ebidensya o ikaw mo isara ron abogadong Sara umo-object ka kay wa may ebidensya nganong dayon pa man trial nga wa may ang inyo frame up raman ng inyo. Ikaduha, na may uban din nga gustong trial kay aron nga mo grandstanding sa trial. Mapasikat dito sa trial dikin. Magwarawara dito niya balabi pagkuan. Uy, dili to tagag opportunity ni nga musikat ni dito. Kay kini ba yang impeachment trial may kadaghan ba ni sikat ani? Ha? Unang-una katong sikat kayo kanadto mahigala. Akong tan-aw mga kaigalan kadto bitaw si Joker Arroyo mga sukit ti paminaw. Sikat ko to Joker day. Saman mo i-lead prosecutor. Karon murag way ambot ka ha sa karon nga prosecutor do na bay kana na ang kaliber nga parehan Joker. Kay kadto Joker Arroyo during the time of IRAP siya mo i-lead prosecutor. Ang ngilngig gyud kay to Joker. Sumoto naghatod niya na senador siya. Kadto nga impeachment trial day. Daghay ni sikat adto. Unya karon og panalitan madayon ng impeachment daghan mo moingon nga dayon ni doy interest ka og galingon ba nga labi pa panalitan lawyer ka karon. Unya kana na ang o na kay mga interest po nga lahi. O padayon ta kay anhi makakonta dinhi opportunity ni nga musikat na. So kada mga senador na magvoting sana sila, tanaw po na sila nga unsa man ni. O doon na ebidensya gyud angay kita mo trial, okay, but kung wa di lang sa siguro kay na may uban diha panalitan ikaw may lito lapid ay. Lito lapid gisa pa uban diha nga kuan may lito lapid ug ako lang ani. Sila musikat sila niya ako mahimo kong kuan ani di ko butar. Impeachment hisgutanan sa mga abogado ni na mga legal terminologies ma-emphasize man nga maghilom-hilom sa lito lapid adtos daplin ang uban magwarawara magpasikat dito may kala grandstanding nya sa may ka grandstanding ni lito lapid di ngadto sa daplin mosamot og ka-emphasize nga kwan so dunay uban nga ilang gamito ni nga kana na ang event nga sila mo sikat magpa kwan ba ang uban masikat ang uban magkalat, ha? Ato lang ni agi katawa mga sukid ng paminaw. Unya, kini ni ang muna nga di malikayan yun. Ay voting ana, duda ko kinsa may atong tanaw ni makakuha bag 13 kabuto ang muingon padayon. Unless kung doon ay pressure siguro sa Malacanang makakuha. Kay kadto bitang voting may kala mitag more or less mauna to nga boto bida 5 ragod ka buok tong ni boto may kala nga dili iriman nya kining 5 kung imong tan-awon may kala do naman pud ni mga kaugalingong history nga ngano nga ang mga tao pod mo sabot lang sa tanin nila karon gani isig labayay maglapok may nga kana silang mga abogado nga mga pro Duterte dapat murikyo sila mayingon pod may kala mga pro Duterte ikaw pod risa kamo pod din ha Gwin Gatchalian dapat mo inhibit kanagaw pag inhibit may gala imong pa-inhibito ng huwis wa may mo inhibit ani gyud ila man ang kabubuton mo inhibit sa dili ang tanaw na ko ining Congress kining Senate asa ba na mo inhibit ha so di na mo inhibit sila unya kini ni ang mahitabo ni ana mga higala bida lain man gud og kini ni ang mga pamahayag ba lain og mga argumento unya
So inigbuting ani do na mahigalay 13 ang kining 5 gani may man to katong 5 gani mahigalang wala mo buta duha naman lang mahabilin na si Risa naman lang o si Win Gatchalian. Unya kini si Binay mayor na sa Makati pero ngano nga si Binay mahigala against si Duterte mo man sabton day kay ang iyang papa sa una gipildi ba ng Digong. Sila baya mo ay nagkunta sa 2016 election. Si Grace Pusad sabton na sad nimo nga medyo dunay kasakit sad kay napildi man sa Digong. Mao man ni panahon na 2016 ang kunta ni Grace po si Rodrigo Duterte pildi siya. Nga nagdahom to siya gud nga sanay mo daog kay kusog ni ko to si Grace po Primero. Mag-usaw ta to sang ni Maruhas. Wa man mo usa si Grace po. Numdo mo si story ana. Nga si Mar mo ay kandidato ni Pinoy. Si Grace po naglain magigiya. So nasakitan ni Grace po nga napildi siya ni Duterte atong 2016. Kini po si Binay nasakitan sa ni iyang papa napildi. Kini po si Kuan so mosabton na po na to. Kini si Coco Pimentel ang asawa da ining Coco day kay di-appoint man da ni Marcos nga ambasador man no. Sumao di ay pod. Ni masabot lang nimo nga maayo kay mo argue mahigala mo laban kay doon naman di ay mga kuan gyud o gawas nga doon ay hongiho nga gisaaran da cabinet post si Coco Pimentel o si Grispo. Doon na di ay pod mo na nga mo lagi to giingon. Lahi gyud lagi ning mga senator judges kay politiko man gud sila. Musugot kag sa dili politiko gini sila. Unya doon ay mga background ba nga lahi-lahi. So mayon ka nga bato bias si bato kini si bias ni si Bungo, bias ni kini sa si Kuan Robin Padilla. Ang pikas po ka bias man sa ni sila. Sa kanas kuko landaan nga asawa gitudlo mahigala da ni Marcos na. So bias po na. So pulos og doon tanaw ni mo nga background pero sige lang, wa man tay mahimo kay impeachment court man ni sui generis man ni. We will give them the benefits of the doubt. So kanang manawagan ang pikas o pikas nga dapat mo inhibit sila. Mabawas po pikas nga dapat mo inhibit. Kung mo inhibit ang tanan, wa na impeachment. Kaya mo inyo nga, painhibito na si Kuan kay mo na. Ang kada usaan ng background, ana may galado na may background nga angay mo inhibit yun ay. Di man pariha ba sa atong regular court, atong huwis mahigala nga klaro yun. Dili sa judiciary. Na ay mga rason nga mo inhibit na sila. Delikadisa ba? Pero kini na bago delikadisa ini? Sa may ning Kuko, nga sagod mahigala mo ay senator judge. Nya imong asawa dito, gitudlo mahigala di ay Marcos. Naman gani kuan ni day, mga pictures nila dito. Doon ay mga hidden agenda ang matag-usa. Sumo ka na nga, og itong ingnon nga inhibit mo, nga pikas mo inhibit, kisa may mahabilin na tayo impeachment, samot nga way impeachment. Lidang alegriha. Gustong impeachment, o niya pa inhibiton, wa may mahabilin na ni gyud. Kung imo inon inhibit, mga politiko mo tanan. O inhibit si Kuan kay way ayo ni si Bato kinis Bungo, klaro man ang Duterte. Imingon po ni Pikas nga Risa inhibit sa kay nagplano man kamudagang presidente. So doon na kay interest kay magun imong kontra kumudagang kag presidente by 2028. Mo day nga imo gining konbiktohon nga di na makadagan sa 2028 kay mudagan man ka naman kay plano. So inhibit na sa ka. Kung atong anaon wa na'y mahabilin ani nila. Samot na wa na impeachment. Si Kuanday kay Katrina U. Pimentel, ang asawa ni Senator Coco Pimentel, mo'y gi-appoint ni Marcos as special envoy to UAE. So, of course, kuan si Coco, plus gisaaran pa ni manghigalas Coco og Grispo nga dunay cabinet post matud pa sa nanggawas nga huhong-ihong. So, kanay dunay ba, kung mo nang lahi kayo, dunay mga interest, mga higalang kaugalingon. So, ato lang paaboton ha, ang 20th Congress ato respetaran kung unsa mga higala ilang desisyon. Umingon 20th Congress nga, okay, padayon ta, kaya na ay jurisdiction, makakuha buto nga 13, okay, trial. Alegri sa trial noon kay lahi ni Quadcom. Ang Quadcom, ang pangutana mahigalas mga congressmen, why mo object? Dili to sa fair nga, kwan. Why mo object? Sila'y mabuot o di ka kauyon sa imong tubag, i-contempt ka. Pero
Pero kini trial man, so dunay abogado pikas ug pikas. Medyo equal footing ni. Kung panalitan, madayon. Pero dili madayon, kay kanang makakuha 13, madayon man. Wa pa'y pasabot na makonbikto. Pero di makakuha 13, wa na. Back to work na dayon. So ato na padayon, unyan taon-taon, may galatong duga mga hisgutanan, arita sa mga substantial pa nga hisgutanan, mga higala. Kay kinini ang daghan pa ni mga anggulo nga atong tagaag pagtagad mga sukit. Standby lang sa